Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungora sa inyong usab mga pagpatulunghog nining tulumanon usab sa mga langit lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulan ng PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako pa nga panginaot usab nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyong tanan nga nagasunod ning tungura aron sa ingon na sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia o uban usab sa mga basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini nga among igatudlo kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato kini nga mabati sa maong sibihan sa DYLA. Magsugod kita sa oras alas 11 hantod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O yung manusab so mga dapit padayon nato nga nabati sama sa Toledo City sa Shine Radio sa DYHR sa oras alas 6 hantod sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw kana nga Domingo. Og yung manusab dito dapit sa Cagayan de Oro City sa Tili Radio sa istasyon sa DXQO magsugod alas 12 hantod sa lawna ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og yung manusab sa may Kabusis Radio sa Power Radio no sa Villanueva padayon gyapon nato kana nga bati ngadto sa Iligan o sa Pagadian dili lang nato taksa-taksaon ang mga oras nini kay aron usab kita makagiyada gito oras basta nga atong programa mikabat na kini sa 27 ka mga radio station ang atong nasudlan sa tuyog tumong para may buluan sa mga higala to ang mga doktrina nga atong gibarugan nga diin nagpamatuod kita dinhi si katulong panahon dinhi dapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman sa magtutudlo di ban Master Tomas Dio Inyo Senyor. Og sa pagpaybalo sa tanan nga mga kaigsunan nga aduna day kitay usa ka emergency meeting karon sa 16 sumad karon nga Domingo gipaybalon lang nako aron sa mga kaigsunan nga maka-prepare niya ng higayuna kay dili kini mao'y regular na to nga meeting mga kaigsunan no usa nagpakatawag ang atong chapter president usa ka emergency meeting karong pitsa 16 tungod kay duna katay mga importante kayo nga pagahisgutan niya ng mga adlaw busag yang yukong tanan ninyong mga presensya sa pagtambong nining paghimuon natong usa ka meeting og sa pangmusta sa tanan sa mga kaigsunan sa atong mga kaigsunan dinhi sa wireless atong chapter si Mr. and Mrs. Chupilos Villa o inuman sa atong mga kaigsunan nila na Suping Perulino ni Sister Margarita Igonia o nila ni Sister Ivy o ni Sister Janice Valenzuela diya sa Tipolo o iman dito dapit sa Konsolasyon sa itong mga kaigsunan nila ni Sister Angela Flores o ni Sister Lucy Fanta diya sa Konsolasyon o iman sa itong mga kaigsunan diya sa Cordoba nila ni Brother Duroy o iman dito dapit sa Kambantog sa atong chapter diya sa ilang Mr. and Mrs. Digorio o sa Ormoc nila ni Brother Diego Pamunde o ni Brother Danny Aing o sa mga kaigsunan diya sa Bohol sa Carmen Bohol sa atong chapter Mr. and Mrs. Divino o gimuan sa ato sa iyang bay si Brother Gregorio Painagan o sa mga kaigsunan diya nila Nester Joy Divino o ni Annabel Divino o sa tanan ng mga membro diya sa dapit sa Monteserte Carmen Bohol. O iman sa Dres Toledo sa atong maigsunan nila ni Sir Vicky o ni Brother Eugene Dusina diya sa Toledo City o nila sa ni Mrs. o Sister Alporque Ranis diya sa Alimango, Cantabaco. O sa atong Minopes
sa atong PBCM compound na adi nga dia ang atong Chief Minister unya mo kini ang atong Vice President sa pagtulong ang PBCM nga mao si Reverend Charlie Eugenio uban siya kapikas sa kinabuhi si Madam Gaga Eugenio ug sa tanan nga mga kaigsunan dia nga mga kauban ako sa buhat mga ministro nga mga kaigsunan dia sa mao nga dapit. Kumusta kanyang tanan og maayong adlaw kaninyong tanan karon nga nagpatalinghog. O aniya pa, yatag ko sa lain pangalagad magapangusta usab nga na kaninyo. Gusto gihapon mga kagilan, mga kaigsunan, kininausabin yung alagad. Brother Luciano Panta, katambayayong gihapon na ining buntaga karon. Anos pagaton usab kaninyo sa mga kamaturan nga nakasulat sa Biblia. Mga kamaturan nga kamao hingpit dawaton og tagdon mao gayud makapaghatod kanato sa tinud gayud nga kaluwasan. O aron sa dili paglangan aniya paghapon ang usa pa ka ebanghelista. Kumusta o may buntag sa pinatutanan kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Dapit usab kaninyo sa atong programa mga lingkod sa kinabuhi o ako ang mga ug ako na lang usab nga mga pagtimbaya sa tanan nato mga kaigsuonan no gikan sa mga suki natong tipaminawan gikan sa mga naminaw sa radyo karon o uban usab sa paglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyo mga higala o mga kaigsuonan? O kami manghinaot nga ana kamo sa kabaskog sa lawas aron nga kana mao inyong magamit sa inyong pagsunod sa among programa dinhi sa maong istasyonan sa DYLA matag Domingo alas 11 ngadto sa alas 12:15. O datong naging Domingo Brad Samuel ato namang natun-an ang kabahin may tungod sa born again. Ato nang nasusi nga napakadaghan di ay niining mga sikta sa born again. Mao nga dunay mga tao usab nga mangutana nga abi nila og usara ang born again, daghan man di ay ang na-record. Muna nga atong giitun-an natong miaging Domingo nga wala man tay supak nga ang tao kinahanglan mabag-o pag-usab. Pero kung asa ipagbag-o ang tao, dili sa tubig ug dugo, kundi sa tubig ug espiritu. Na ato namang nasusi, nga asa di ay ang kabag-uhan, nining atong bag-ong panahon karon, dili na diha sa atong Ginoong Kristo, kundi diha na sa Espiritu Santo, tungod kay ang Biblia nabahin man sa tulo kapag padayag sa Dios. Unang-una ang Amahan nga mao si Jehovah nga gitawag usab og Yahweh, nga ang iyang katawhan gitawag og Israel. Ug sa ikaduhang panahon mao katong panahon sa atong Ginoong Kristo nga ang iya usab nga mga alagad nga mao kadto mga apostolis nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo mao ang iglesia ni Kristo sanglit siya man mao ang ulo sa lawas nga maong iglesia nga maong lawas mao ang mga membro diha sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay nahuman man usab ang adlaw sa atong Ginoong Hesukristo mao nga nagtudlo si Kristo ug lain nga manlalaban nga maong Espiritu Santo nga mao'y magtudlo sa tanang mga butang. Apan wala kini nadawat sa tao, wala kini gidawat sa tao sanglit bag-o pa sa ilahang pagpaminaw o bag-o pa sa ilang pagdungog kining pagtulunan sa Dios nga Espiritu Santo sanglit amo pong gipamatud-an nga ang Espiritu Santo nagpakatao ug naa karon sa magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga mao siya karon among gipamatud-an nga mao ang Espiritu Santo dili gahapon madawat sa tao sanglit bag-o pa man sa ilahang pagpaminaw tungod kay naanad naman sila sa ngalan sa Amahan o sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Mao mangani nga pila ka siglo, pila ka mga katuigan nga ang pagwali sa Espiritu Santo wala kini may dayag, baguhay lamang. 1967 ang maong pagtulunan nga nirehistro sa atong Securities and Exchange Commission mao nga kini mikatap na karon sa naklain nga mga lugar, mikatap na sa naklain nga mga syudad, mikatap na sa naklain mga barangay, mao nga miabot gyud ang panahon nga ang langit nun nga magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr.
nagtawag usab siya og magwawali para maidayag ang pagtulunan sa Espiritu Santo. Tungod kay importante magyud Brad Samuel nga doon na gayoy magwawali. Nga kinahanglan usab nga ang kadtong magwawali nga tinawag pud na siya sa Dios, kay kung magwali ka sa mapananglitan karon, dili ikalain sa nagkalain mga sekta o reliyon. Daghan karon ang nagwali sa ngalan ni Kristo. Puro sila sig-angkon sa Mateo 16:18. Ang problema karon, kinibang mga reliyon karon nga usa lamang ang ilang gihuptan, Mateo 16:18 ang pangutana, kinsa may tinuod ninyo? Ha? Mao man na karon ang makalibog. Kay pulo sila angkon sa Mateo 16:18, ang Katoliko mo angkon, ang born again mo angkon, ang Iglesia ni Kristo mo angkon, ang mga Sabadista mo angkon. Mateo 16:18 gapon ug uban pa nga mga sikta o relihiyon pulos nagkupot niya ng Mateo 16:18, pero ang pagutana kamo baka na wa tay lalis na kay ang Kristo nagtukod og iglesia nga kinsa katong iglesia nga gitukod ni Kristo mao katong ginsakpan sa mga apostolis, dili kay kamo bag-o lang ning bangon. Nga ang uban mingon, ang among pagtulunan gikan pa sa sinugdanan, sa tuig pa sa atong Ginoong Kristo, mao man ni bakak. Nya kung mabasa sila adto mabasa sa mga referensya, pwede bagod na. Ha? Nga kanang referensya gihaom-haom ra man na ninyo sa inyong pagtulunan. Pero kung atong basahon ang Biblia, dili kay referensya nga to ang pamatud-an, kundi ang mabasa sa Biblia katong tinuod jud nga Iglesia ni Kristo nga gitukod dito sa salim niya karon kay nawala man to kay nangahurot man to kamatay to mga apostol. Nya na itagna nga mubangon ang mga mini nga mga magtutudlo. Unsa ba ka importante Brad Bobot Panta nga ang usa ka magwawali kinahanglan gyud siya nga tinawag Hebrehanon 5:4 Brad Bobot Panta. Importante ba gyud nga ang usa ka tawo nga magwali sa mayong balita kinahanglan nga tinawag gyud siya sumalas Biblia? Yeah, kinatong basahon kining nakasulat sa maong sitas sa Hebrehanon kapitulo 5 bersikulo 4. Ug walay tawo nga munay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan, kundili sa Dios tinawag siya alang nini maingon kang Aaron. So nakita na to sa Biblia, kung magwali ang usa ka magwawali kinahanglan tinawag gyud siya. Dili pwede nga magwali kang wa ka tawaga pangutana. Kini bang mga magwawali karon ni Kristo? Si Kristo ba nagtawag nila? Dili. Nagpalit lang sila Biblia pero unsay gidangatan? Nagtuko dayon sila sa ilang kaugalingon. Giangkon day nila ang Mateo 16:18. Mo na lisod diha. Karon hain pa Brad Samuel nga ang Dios nagpili gyud og mga magwawali nga mao iyang hatagan og katungod nga magwali sa maayong balita. Napabay mabasa nato Brad Samuel sa Roma 9:11 nga gikinahanglan gayud nga ang Dios mao gyoy mangunay sa pagpili sa iyang katawhan aron iwali ang maayong balita. Na ba? Aniya Brad Cesar dugang prueba nga ang Dios naghimo o mao gyoy nagpili para dunay mga tao nga galamiton nga kasangkapanon sa pagwali sa mayong balita niya. Sa 9:11 sa gingon mo nga sitas akong pagabasahon matud pa dinhi sa sulat sa Taga-Roma gingon bisan sa wala pa mahimugso ang mga bata matud pa ni Pablo ug wala pa sila magahimog bisan unsa maayo man udautan aron magapadayon ang katuyuan sa Dios sa pagpamili nga daan dili pinagi sa mga bot kundi dili pinagi sa iyang pagtawag. Busa panagtawag sila gipili ang Dios diay nagpili ang Dios og mga magwawali tao nga muhimo sa maong bulaton sa pagwali. Oh. Usa naagayo di ay karon Brad Bobot Panta. Kung ang usa ka magwawali nya magbut-buot na siya gwali kay gitudlo siya sa iyang labaw. Unsa ba ang gipakita sa Biblia? Salmo 50:16 unsay tawag nadtong mga tao nga nagwali nga wa sugua kaugalingon ng pagtudlo sila mga pastor o sa ilang leader sa relihiyon. Iyon sabay gipakita sa Biblia maayo ba kanang mga magwawali nga nagkuan lang kanang nagbut-buot lang sa iyang kaugalingon nga wa gyud siya sugua kay sa atong nabasa kinahanglan nga ang usa ka magwali kinahanglan tinawag siya og pinili siya aron makahimo siya sa pagwali sa mga balita. Unsabay dangatan adtong mga magwali nga
wala sugua na abay gipakita sa Biblia. Oo, dautan ka na sa tubangan sa Dios kadtong mga tawo nga nagwali nga wa niya sugua. Dinhi sa Salmo sa kapitulo 50 bersikulo 16. Apan sa taong dautan ang Dios nagaingon, unsay labot mo sa pagpahayag sa akong kabalawran, ug nga ikaw nagadawat sa akong tugon sa imong baba. Oh, kita mo. Dautan di ay ang tawag na anang mga magwawali nga wala naman sugua. Unya maingon ang mga pastor karon og mga ministro. Unya kamo mga PBCM, mga ministros PBCM, pinili mo sa Dios. Oo. Na ay nagpili na mo ang among magtutudlo, Divine Master Tomas iyo hinyo Senyor. Samtang kamo muingon mo nga kamo ang gitukod ni Kristo ng iglesia, diin mo nagkita ni Kristo, nga diin gisangunan mo nga magwali mo sa may balita ni Kristo. Ang gisugo mao lamang kadtong 12 ka apostoles, mao sila responsable nga magwali sila kag Kristo, pero kamo wala. Kano sa alam mo ning butho, nakaapil ba mo sa inunta sa pagtulunan sa mga apostol sa unang kapanahonan, sa diha nga diin gitawag sila sa atong Ginoong Kristo? Wa ba mo'y apil? Ha? Mao kana diha ang pinakaimportante sa magwawali karon ni ata. Brad Samuel, ni anata sa climax sa istorya. Na ay mga pagtulunan karon, daghan man ni sila. Nga brad, ang Dios usara, nya nagpaila mo og master. Na bulag na ng inyos Biblia, kay ang Diyos sumala sa Biblia usa lamang. Iasa ba mabasa Brad Samuel ang ilang basahon, ang Juan kapitulo 10 bersikulo 30, unsa bay mabasa nato diha nga mao ni ang usa sa sitas nga ilang gihuptan nga ang Dios kuno ug ang amahan si Kristo ug amahan usara daw. Mao na ilang giingon nga usara kuno ang Dios, busa wa kuno tay katungod nga magpailata og lain pa nga Dios nga maong Espiritu Santo nga atong gipaila nga maong atong magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ani Abetsiyar, basahon ta lugar ang ilang mga sitas nga gibasihan tungod kay sa atong pagmatuod na mantas ikatulong panahon sa pagpamatuod nga dinidadapit sa Espiritu katuparan Santo. sa Espiritu Santo, busa ila maning ginigar nga agig al kontra nga dili gyud kuno makatunganon nga naman tud kay ang Dios usa ra gud kuno kay matud pagami gamit nila ang nakasulat sa kanang Juan sa ang kapitulo 10 bersikulo 30 kun atong pagabasahon gingon ini matud pa kini sa atong mabasa sa bersikulo 30 gingon, ako ug ang amahan usara matud pa ni Kristo. Siya daw ug ang amahan usara, busa mo na ilang mga aligasyon Argumento nga dili gyud kuno makaturunganon nga magpaila pataglain og lain nga Dios kay usara gud kuno ang gihisgutan sa Biblia. karon. Kung ato nang basahon sa English, giingon dayon, I and my Father are one. Na sa ato pa, ako ug ang amahan usara. Mao day na ang ilang gihuptan nga dili daw kuno pwede nga magpailata og lain pa. Mao kana karon ato ning tin-awon pag-ayo. Karon ang pangutana, ang ilang bersikulo nga gigamit Brad Samuel, Brad Bubot Panta, usa lang. Ug katong kang Pilipi, nya ato naman ang natubag tong sa una ang kang Pilipi nga nag-ingon si Kristo ngadto sa iyang mga tinud-an kang Pilipi, wa paday ka makakita kanako ang ako ang amahan nga ni anak ko sa sulod nako mao'y nagpaila kanako. Mao man ang ilang mga argumento nga si Kristo og ang amahan kuno naa kuno sa sulod ni Kristo. Ato naman ang tunan pero ato gapon ang balikon Brad Samuel aron sa pagpatin-aw gyud og dugang. Na sa ilang argumento Brad Bubot Pantaw, Brad Samuel, I and my Father are one. Ako ug ang amahan usara. Unya ila dayon gi pakita nga Brad, di na pwede nga magpaila pa muglaing Dios. Ato ning usisahon sa Biblia. Kay kini mga tawhana ug mapamatuod putlon dili nila basahon ba ug unsa ang kinatibuk ang ngano nga nag-ingon si Kristo ako ug ang akong amahan usara. Kung ato ng sugdon pagbasa, ang kini Juan kapitulo 10, sugdon ta sa pagbasa, sa 22, ug ngadto dayon sa 34, ug unsa, diin sila nahiusa. Usa ba sila sa unsa matanga sa pagkayusa?
nga si Kristo maura ang amahan maura po na Kristo, na gani ubang relihiyon karon Brad Samuel, nga ang amahan maura ang Espiritu Santo, ang anak maura ang Espiritu Santo. Mao man na roy problema ron. Sulbaron tana karon mga higayuna. Niasa ta. Diin ba nahiusa si Kristo ug ang amahan? Nga ilan lang gilakto dito sa bersikulo 30, atong sugdon gani sa 22, dayon maadto dayta sa 30 ngadto sa 34 gingon. Og nahitabo nga dito sa Jerusalem, gisaulog ang pista sa dedikasyon. Nya gingon dinhi, tingtugnaw kadto og si Hesus, paminawan ninyo ha, mga higala mga kigsunan, og si Hesus naglakaw sulod sa templo sa portiko ni Solomon. Og unya gialirungan siya, isabi gialirungan si Kristo sa mga Hudiyo. Og ilang gipangutan na lugar si Kristo nga na nag-ingon, unsa pa man kadugay ang imong pagpakulba hinam kanamo, kung ugaling ikaw mauman ang Kristo nan. Tug-ani kami sa laktod gayod, mao na ang pangutana lugar sa mga Hudiyo dito sa atong Ginoong Kristo. Sa 25 na yan, o kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, gitug-anan ko nabitaw kamo, apan wala kamo managpanuo, ang mga buhat nga akong ginahimo, timaniha ang ginabuhat daw ni Kristo, nga iyang gihimo, sa ngalan sa akong amahan. No, ang iya ko nung gibuhat, sa ngalan daw sa iyang amahan, matupad ni Kristo. Kini, nagapamatuod, may tungod ka nako. Apan, kamo wala man nagpanuo, tungod kay kamo dili man kauban sa ako mga karnero. Kinsa tong mga karnero nga dili kauban? Kadtong mga Hudiyo nga wa motuo ni Kristo. Ang ako mga karnero matupad ni Kristo nagapatalinghog sa akong tingog. Og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako sa 28. O ginahatagan ko sila kinabuhing dayon. Katong iyang mga karnero. Katong lugar ang mga karnero ni Kristo. Og sila dili gayud malaglag. Og walay bisan kinsa nga makaagaw kanila. Katong karnero ba? Gikan sa akong kamot. Ingon des 29. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila. Katong mga karnero ba? Gihatag sa amahan nga tukang Kristo. Nganhi kanako, siya labing dako sa tanan ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Timan-ana to nga si Kristo naadi ay siya mga karnero ug kadto mga karnero ug ato nang basahon sa Yatag sa amahan. mga tao man kana ang bot pasabot ang mga karnero gihatag daw na sa amahan ngadto kang Kristo ug wa kuno makaagaw ni ana matud pa ni Kristo. Kanila gikan sa kamot sa amahan. Unsa dayoy gisulti dayon ni Kristo? Ako og ang amahan usara. Mo ni ilang gidakop sa nakalaay mga relihiyon. Ipadayon tas 31. Og unya ang mga Hudiyo namunit kadtong mga Hudiyo nganing supak kadtong mga ni supak ba ni Kristo namunit usab og mga bato aron ilang ilabay kaniya sa pagpatay kaniya. O kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko na kamugdaghang mga maayong buhat gikan sa amahan. Unsa ba niining mga butanga ang hinungdan nga tungod diin inyo akong pagabatuon. So nining tungod radi ay ang kadtong mga Hudiyo wa to magtuo sa atong Ginoong Kristo. Ang istorya nini manghigala nakabaton di ay si Kristo og karnero tungod kay gihatag sa amahan ngadto kang Kristo. Ang mga karnero. Nga matud pa sa gipakita ang akong amahan nga mao'y naghatag kanila katong mga karnero nganhi kanako siya labing dako sa tanan ug walay bisang kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa akong sa kamot sa akong aman. Ako ug ang aman usar. Diin sila nahimong usa sa pagbantay sa karnero. Dili kay lain ang amahan, lain pud ang Kristo. Kun diin sila naiusa si Kristo nga amahan sa pagbantay sa karnero kay dili magabaton si Kristo o karnero o katawhan kun dili sa amahan kay ang amahan mao naghatag kang Kristo niadto mga karnero.
Busa dili lugar managlahi sila brad. Lahi Sa- gyud ato pa maning dugangan Brad Samuel. Lain ang amahan nga mo'y naghatag sa mga karniro ngadto ni Kristo, lain ang gitagaan nga mo sa Kristo, lain pud ang naghatag. Correct. Busa, Karon. dili gina pwede nga usara sila. Correct. Ha? Niaman na yung mga pruiba na anak, Brad Samuel. Giingon na din. Kung diin po sila nahiusa po sila sa pagkadiyos na batay pruiba sa Biblia. Basaha ni Brad Bubot Panta. Dili lang kay nahiusa sila sa pagbantay sa karnero, kundi usapot Usap sila sa sa pagkadiyos. Sumala, basaha ragod Brad Bubot Panta ang Isaias 43 versikulo 11. Kini ba si Jehova Dios ba ni sumala sa atong mabasa sa Biblia? Nya atong basahon din sa saya sa 43:11. Ingon ni natong mapatalinghugan. Kamo mao ang akong mga saksi, miingon si Jehova. Og ang akong alagad nga akong napili, aron kamo makaila og managtuo kanako, og makasabot nga ako mao siya. Una kanako walay Dios nga nahimo, ni aduna pay musunod kanako. Dinhi sa 11. Ako, bisan ako mao si Jehova og gawas kanako, wala nay manluluwas. So, atong nakita nga kini di ay si Jehova, Diyos kini sumala sa atong nabasa sa Biblia. Aron ato yung ipatinaw nga si Kristo o ang Amahan usapot sila sa pagbantay sa karnero o usapot sila sa pagkadiyos. Nabay mabasa pangdugang pruiba Brad Samuel Jeremias 31 versikulo 1 nga kini si Jehova Dios gyud. Ania Brad Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sita sa Jeremias sa 31. Kapitulo 31 no bersikulo Uno. 1. Inyong patalinghugan mga mahal namo nga makagsunan nga kani pud ang amahan nga mo si Jehova Dios ni niya inyong patalinghugan sa 31:1 sa kanang Jeremias gingon ni adtong panahon na nagaingon si Jehova, ako mahimong Dios sa tanang mga banay sa Israel ug sila mahimong akong katawhan mo sa kanang Si Dios Jehova, Dios Diyos. po ni Oo. sa atong nabasa lugar sa nakasulat sa Karon para gyud mapribahan nato nga nausap po sila sa pagkadiyos si Kristo o ang Amahan. Ato nang nabasa sa Biblia nga ang Amahan nga mao si Jehova nga gitawag og Yahweh Dios siya. Karon sa Biblia basab si Kristo bapod Dios bapod siya aron ato gyung ipakita nga usa sila sa pagbantay sa karnero ug usap pod sila sa pagkadiyos. Akong basahon nga si Kristo Dios pod sumala sa Biblia. Basahon ko ang Tito kapitulo 2 bersikulo 13 nag-ingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Iunsa day si Kristo sab sa Biblia, Dios usab siya ga dako nga Dios matud pa sa gipakita sa Biblia. Doon na papaydugang pruiba Brad Bubot Panta nga si Kristo Dios kundi siya sumala sa Roma 9:5 Brad Bubot Panta aron atong ipruibahan o atong pruibahan nga usapod sila sa pagkadiyos dili lamang sa pagbantay sa karniro kundi usapod sila sa pagkadiyos sumala sa atong babasa sa Biblia Roma 9:5. Kaya ito basahon din sa Roma 9:5 mo kaniya nga ito nga matagad nga pahayag. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao. Natao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. O kita mo? Dios si Kristo. Busa kung diin sila nahiusa, ako o nga akong Amahan usara, usa sila sa pagbantay sa karnero ug usapod sila sa pagkadiyos. Kay Dios ang Amahan, Dios pod ang anak, sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero ang uban moingon nga, pataka raman mo. Pataka raman mo. Mo lagi nagiingon, kinsa may nagpataka sa pagsabot. Ato may gyud ning mapruibahan karon kung usab ba gyud si Kristo ug Amahan maoro ba gyud na siya, ato ning mapruibahan karon. Bisan pagani ang example, lahi ra ba ang unahuna sa tao Brad Samuel, Brad Bubot Patalahi pod ang unahuna pod sa Dios. Ngano man muhatag tag example sa kaning gitawag og magtiayon Brad Samuel, di ba? Sa Biblia ba, Brad Samuel, nagpakita ba ang Biblia nga sama sa magtiayon
duha magyud na sila. Unya dayon ang lalaki, lain pud ang babae. Pero sa kwintada sa Dios, Brad Samuel, ha? Kanang bana og asawa sa kwintada sa Dios, sumala sa gipakita sa Biblia, pila na siya, Brad Samuel? Sa Dios nga pagkwinta, Brad Cesar, kanang bana og asawa, giisip gikwintan na sa Dios og usa. Nabay pruiban nimo? Sa reality sa tinudanay nga kanang pag nga atong maihap, duha, di ba duha man gini siya, pero Okay. sa Dios nun nga pagkwinta, usara na siya sa kung ang Dios mo ay magkwintada niya. Sa 19 sa iyang kapitulo 5 hantod sa bersikulo 6, no? Sa asa man na- Mateo, Okay. inyong patalingugan gingon og nag-ingon tungod ni ining maong hinungdan kay kamatud pa niini nga matud pa tungod ni ining maong hinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan ug makig-ipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Unya sa 6, tungod niya na dili na sila duruha kundi usa, busa ang sa Dios giusa sa tao, dili pagabulagon. Busa sa kwitada diaw kanang managtiayon, Brad Cesar, kanang giisip na gikwinta na sa Dios Ug usa. na kanang babae og lalaki, dili na siya diha, usa na ang kwintada Oo. sa Dios sa managtiayon. Usa na nga bersikulo, Brad Samuel? Tungkol pa sa atong gibasa sa Mateo sa kapitulo 19, bersikulo 5 hantod sa bersikulo 6. Usa kanang gingon nga 10:30, sama gihatag nato ang sampol nga kanang 10:30 nga matud pa diin ang Dios o din sila dapit nagkayusa si Kristo nga man pinaagi sa pagbantay sa mga karnero, diha sila nagkayusa og sa pagka-Dios. Kay kun imong basahon na ang bersikulo 33 hantod sa 34 sa 10:30, didto nga nahimo pong Dios si Kristo, busa diha sila nagkayusa sa pagka-Dios ug sa pagkabantay usa Pagbantay. sa mga karnero, mga Oo. manamo. Kita mo? Sama sa kanang managtiayon nga matud pa ang bana ug ang asawa, Duha magyud na sila. isip man na siyang duha man gyud na sa kwitada, pero alang sa Dios, pag sumada sa Dios, giisip ra silang usa, sumala sa tong nabasa lugar sa Biblia sa Dios na Oh, karon pagkwitada. napapay Mga dugang pruiba ni mga- ana, Brad Bobot Panta. Mayo tingali mo basahon para may balo pod ning mga nagkalaing relihiyon ba nga nagtudlo og dili maayo bitaw ngadto sa mga katawhan sa ilang mga membro. Manghinaot tong tapod ta nga kini mga pastor ay pagpatuyag panudlo ang dili mao. Ha? Ngano inyo man ang usahon nga daghar ba ni pruiba karon? Maputos ba yun ta karon sa mga sitas karon? Ha? Unsa pa ang ato ipakita, Brad Bubot Panta, Ezekiel 4:6, Brad Bubot Panta. Sa kwintada sa Dios ang usa ka tuig, pila ra man na diha sa Dios be. May nato ning ipakita diha sa mga pastor nga nagpataka panudlo sa ilang mga membro nga ang Kristo maurang amahan, ang amahan maurang Kristo. Sige daw, Brad Bubot Panta, Dili, basahan. atong basahon ang nakasulat sa Ezekiel sa iya kapitulo 4 ug ang iyang bersikulo 6. Og ingon man sa dihang ikaw makatuman na nini, ikaw mahigda sa imong tuo nga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda. Kap-atan kaadlaw, ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig, ako nagtudlo niya na kanimo. Kita mo na ang kapatan kaadlaw. Ha? ang tagsa-tagsa katuig. Tagsa-tagsa katuig. Usara sa atubangan sa Dios sa iyang kwintada. Busa siya ro pod og di mo makasabot. Dugang pruibaba, Brad Samuel, sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8, ang usa ka libo ka tuig pilan man na kaadlaw sa Dios, Brad Samuel? Daghan ba sa kwintada sa Dios? Unya nahimo gali nga ang bana og asawa nahimo galing usa, unya si Kristo na noon di na noon makamao maingon nga ako ug akong amahan usara. Ha? Duha man na sila pero giingon og usa. Mao nga naghatag ang Dios og example sa magtiayon nga ang duha pwedeng mahimong isa, pwede pod ang usa ka tuig ang 40 ka mga adlaw himuon pod ang usa ka tuig.
O usa ka adlaw sa Dios. Iyon sa pay mabasa nato da Brad Samuel sa ikadang Pedro 3:8. Aniya, Brad Cesar, basahon kaning kasulat sa ikadang Pedro sa iyang kapitulo 3, versikulo 8 nga mao lagi na sa kun ang Dios mo ay magkwinta ang usa ka adlaw niya pwede niya usa ka libo, pwede sa ang usa ka libo pwede ra pug usa ka adlaw, ingon niya na ang pagkwintada lugar sa Dios. Pero ang tinuod nga realidad nga masumadan mo daghan na siya nga mga katuigan kay no naa gani ang usa ka tuig na agunay matud pa 365 days pero no naa Sige. nga ang Dios ang usa ka adlaw himuoran ang usa ka libo ka tuig himuoran ang usa ka adlaw kung sa Dios ang pagkwinta niya. Sa ikadang Pedro 3:8 atong pagbasahon giyon, apan mga hinugugma ayaw kamo pagpakabutan nining usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Busa ingon ni ana ang Usa ka libo ka tuig? sumada lugar sa Dios. Oh. Ang usa ka libo ka tuig pwede ra imong ingnon niya usa ka adlaw. Maingon Kita usa mo na. ang ingong usa ka adlaw, maingon po ng usa ka libo ka tuig. Ingon na reverse Nya, kana reverse ra ba? bang usa ka tuig Brad Samuel 365 days ko na. Unya kay sumala sa gipakita sa Biblia, ang usa ka tuig usa ra na ka adlaw sa Dios unya. Kun imo nang sumadahon ka ng 365 i-times nimo na 365 times 365 dunay 365,000 years. Ang usa ka libo tuig. Kita mo? Oo. Kaadlaw. Nya ang kwintada sa Dios usara na kadlaw. Siya ro pun mo mga pastora mo mga ministro nga nag-ingon nga si Kristo maura na si Jehova. Jehova maura na si Kristo. Nga ang kwintada gani sa Dios ang usa ka libo ka tuig usaram gani na kadlaw. O nya ang magtiayon duha sila gihimo ganing usa sa Dios. Nya di na hinuon makamao si Kristo. Moingon ako nga ako naman usara. Pero para gyud batin-awan ang ato mga listener Brad Samuel. Naapatay dugang prueba Brad Bubot Panta sa Biblia. Ha? Unsa bay atong mabasa sa Biblia nga lain gyud si Kristo ug lain gyud ang Amahan. Juan 14:28 Brad Bubot Panta aron atong ipatin-aw sa atong mga listeners og sa naglantaw sa YouTube karon aron tagbawan gyud sila nga naay mga magwawali nga mga pastor, mga ministro nga maingon sila nga ang Dios usara kuno si Kristo ug ang Amahan usara. Pero sa atong mabasa karon naabatay dugang prueba nga lain yun ang Amahan, lain pud ang Anak sumala sa Biblia ayon sa imong mabasa da. Diya din sa Juan 14:28 Brad Cesar nagkanayon kini dinhi. Nakadungog kamo kanako nga nag-ingon kaninyo. Ako moadto. Apan mobalik ra ako kaninyo. Kun kamo nahigugma makanako, iga kalipay unta ninyo nga ako moadto sa Amahan. Kay ang Amahan labaw pa man kanako so nagpakita din nga dili ra ni usa lain ang Amahan lain pud ang Anak Brada Cesar. Oo, kay nag-ingon ko do nakadungog kamo kanako matud pa Kristo nga nag-ingon kaninyo ako matud pa ni Kristo muadto apan mubalik ra ako kaninyo. Kung kamo nahigugma pa kanako iga kalipay unta ninyo nga ako moadto sa akong Amahan. Naayadtuan si Kristo nga Amahan. Unya og siya pa ang Amahan nga nung madto pa man siya sa Amahan. Di diha na ng pagkwintada Brad Samuel nga nasayop gyud kining mga pagtulunan karon nga si Kristo og ang Amahan mo ora ka nag-ingo ka klaro ana sa gibasa ni Brad Panta nga nag-ingon ako moadto sa Amahan. So lain tong iya nga to, ang lain po siya nga moadto. Doon na pa may dugang prueba Brad Samuel Lucas 23:46 Brad Samuel aron ato yung ipatinaw ngadtos mga pastor nga nagtudlo og hiwi nga mga doktrina nga ang Amahan og si Kristo maura daw kuno na. Naa pa may dugang prueba Brad Samuel Lucas 23:46. Aniya ba Cesar, basahon ta kining dugang prueba sa Lucas 23:46 nga lahi gyud ang Amahan, lahi pod ang Kristo nga mo kanang Anak. Matud pa dinhi 46 sa 23 sa Lucas gingon unya si Jesus mituaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Amahan, nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Busa kun atong
nuntan ang ilang mga argumento, Brad Cesar, nga matud pa ang amahan, ang Kristo o ang amahan usara. Kung tinuod pang usangan nung mingon mas Kristo, matud pa niya, mituaw, si Jesus mituaw sa makusog nga tingog. Nga nagingon, amahan, ngana sa ibong mga kabot, itugyan ko ang akong espiritu. May gitugyanan siya siyang espiritu. Kinsa, ang amahan. Unya, kung matud pa, Siya ra di ay. kung siya ra di atong amahan, usara sila. Nganong miingon mo siya, amahan ngana sa ibong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Nga siya raman da ito. Oh. Ha? Mao man na ron kamo mga pastor. Aber, bigyon sa man ninyo na pagunahuna. Ha? Nini puntuha lang, wa na bulyaso na inyong pagpamatuod. Nga inyong ingnon ang mga membro ninyo nga si Kristo ug man usara. Diha mo nakasayop nga pastor. Ha? Gamay ra mo sitas pero kini amo apil daghan nagsitas. Ha? Ipaha, duha pa to. Dugangan pa nato barbobot panta. Sumala sa Biblia, ha? Matod pa sa gibasa ni Brad Samuel, ang Espiritu ni Kristo gitugyan sa iyang amahan. Kinsay nagtugyan? Si Kristo. Asa niya gitugyan niyang Espiritu? Sa amahan. Timan iha, duha na galina. Duga pa mang dugang prueba, Brad Bobot Panta. Kinsa ba kining amahan nga maoy gitugyanan sa Espiritu ni Kristo? Sa diha nga nagtuaw siya sa makusog nga tingog, amahan sa imo mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Og siya pa, wingon sa Kristo, anak, itugyan ko kanimo ang akong Espiritu, anak. Wa man ing nana, nangingo mas Kristo. Amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Unyog siya pa. Di mingon ta siya, anak, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu, anak. Unsa po ng pagkaunaw-naag, unsa man mo mga pastora mo, wa mo kuyawi sa inyong pagpamatuon nga to sa inyong mga membro. Siyaro po ninyo, bikin sa bakining amahan, Brad Bobot Panta, nga maoy gitugyanan sa Espiritu ni Kristo. Sumala sa Biblia. Si Kristo ba na ang maong amahan? Sumala sa Biblia? Dili amat sumala sa Biblia, Brad Cesar, mo kana si Jehova. Naway prueba? Dinhi sa Isaiah sa kapitulo 64 ug ang bersikulo 8 mo kani atong mutagad. Apan karon, o Jehova, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kulunon ug ikaw mao among magkukulon ug kaming tanan binuhat man sa imong mga kamot. Klaro anak, kinsa da itong amahan nga gitugyanan sa Espiritu ni Kristo nga matod pa ni Kristo amahan. Sa imo mga kamot itugyan ko ang akong Espiritu. Kung kinsa da itong amahan sumala sa Biblia, narabay po'y relihiyon nga mingon way nga nang amahan. Nung san man taon mo nga Biblia man ni among gibasa. Unsa man mo? Mural mamugbutay nino na ng kalakihan ninyo. Ako mo si ako. Maingo ako mao si ako. Unsa man ang lugar nga pagunahuna niyo? Mayo ka na inyo ang utok. Bae karon, klaro kayo nga ang amahan nga gitugyanan sa Espiritu ni Kristo mao daay ang atong Ginoong Jehova. Si Kristo namatay man atong tungora karon. Sa unang Timoteo basahon ko Brad Samuel, pabor man ako Biblia sa 1:17 nagingon. Karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong Dios, alang kaniya ang kadungganan ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ikinsa katong bugtong nga Dios nga dili mamatay, nga wa mamatay kay ang namatay si Kristo. Ikinsa tong bugtong Dios nga wa mamatay, way lain ang atong Ginoong Jehova. Wa mato magpakamatay itong amahan. Ang anak ra may nagpakamatay. Busa nagkalahi gud sila pastor o mga ministro nga nagtudlo nga miingon nga si Kristo ug ang amahan usara. Diha mo nagkasayop sa inyong pagtudlo ngadto sa mga tao kay di man lagi mo tinuod lagi gat sinugo ni Kristo. Angkon ra manggod mo nga sinugo mo ni Kristo nya pagkamanhiman ang inyong kwintada ni hinuon. Wa na hinuon magkadimao. Kung sapay mabasa na to Brad Samuel, kinsa ba kining hari nga dili mamatay, nga wa mamatay kay ang namatay ang anak man nga mao si Kristo, mamgadingos Kristo. Amahan sa imo mga kamot, itugyan ko ang akong Espiritu. Kinsa day nang amahan nga gitugyanan sa Espiritu ni Kristo, mao ang atong Ginoong Jehova nga gitawag og Yahweh. Karon kinsa ba kanang hari sa kapanahunan nga wa mamatay sumala sa Biblia, Brad Samuel? Salmo 47. Aniya ba si Sar, kung kinsa kanang hari lugar nga wala mamatay nga mo kanang amahan, nga Dios nga wala mamatay nga mo kanang hari,
sa tibuok kayuta atong basahon ang puriba kung kinsa kana siya niya sa 47 sa Salmo sa bersikulo 2 inyong patalingugan gingon kay si Jehova ang hataas uyamot makalilisang uyamot siya maoy usa ka dakong hari sa ibabaw sa tibuok nga yuta mo katong Dios Nga hari, sa nga wa tibuok nga mamatay. yuta, nga wala siya mamatay kinsa kato Mao? kato ang Dios nga mao si Jehova. Oh. Ayuha ko noon ninyo, pastor. Ha? Asa man ang argumento ninyo nga maingon mo si Kristo ug ang amahan usara. Pagkadaghan sa mga sita sa mga gibasa ang inyo Juan 10:30 ra. Nya warba mo makasabutan ako diin nahiusa. Si Kristo ug ang amahan nahiusa sila sa pagbantay sa karnero ug sa pagkadios. Mo na ang sayon kayo Muna ang sabton. tinuod nga realidad bra Cesar. So sa pagsabot sa Biblia. Kausa sila pinaagi sa pagbantay sa karnero ug pagka-Dios pero lain-lain na siya. Lahi ang amahan nga mo'y nagtugyan ngadto sa iyang anak sa mga karnero, lain pud ang nagtugyan nga mao ang amahan Karon. karon ba. Kinsa ba ang namatay? Di ba klaro man? Pero ato yung basahon nga kinsa guning namatay. Basaha Brad Bobot Panta ang Juan Kapitulo 19 versikulo 33 o gatos 34. Kinsa ba nang namatay? Sumala sa Biblia. Be, Bisig 33. Ini sa atong basahon din sa Juan 19 bersikulo 33 34. Apan sa diha nasila kang Hesus ug ilang nakita nga siya patay na, wala na lang nila balia ang iyang mga bitiis. no. Kita man. Karon sa 34. Apan usa sa mga sundalo midughang sa bangkaw siyang kilid ug gilayon dihay miagay nga dugo o tubig. Oh, mao bitaw to atong ipamatud-an si Kristo may anhi. Dili lang sa tubig ug espiritu kundi tubig ug dugo. Lahi ang giingon nga mag-born again ka sa tubig ug espiritu. Wala ina nga mag-born again ka sa tubig ug dugo. Kaklaro ana ang Biblia. Karon, kinsa da itong namatay? Nga gitugyanan sa espiritu, mao si Kristo. Ang iyang espiritu gitugyan niya ngadto sa iyang amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Siya ro po mga pastora karon ni panghawa yung taon mo oy. Unsa man na inyong giapas diha sa inyong simbahan? Ha basig namoy giapter ana. Ni amo wa may masuko. Kung nagluwas mo og kalag, kami pod labaw pa nga magluwas pod mi og kalag. Yan ang inyong mga membro nga sayop ang inyong pagtudlo ngadto sa inyong mga membro. Unsa may inyong gihawiran ana inyong pagtudlo karon nga maingon mo ang amahan o si Kristo usara nga klaro man kayo ang Biblia. Ha? Unsa may inyong hanggi dugayan dia sa inyong pagtulon na bisag sayop sige lang jud gihapon mo panuddos mga tao aron ang tao inyong impirnohon. Kini amo dili ni amo pangasaba. Nagmalasakit lang ni. Kay kung muluwas mo kalag sa inyong mga membro labaw paming muluwas mig mga kalag para kadto inyong gitugluan nga mga kalag dili may impirno to. Mao niyang hustong pagtudlo, mao niyang hustong pagsabot pastor. Nga ayaw ninyo ingna nga si Kristo nga man usara. Lahi siya. Lain ang gitugyanan sa kalag ni Kristo o espiritu ni Kristo ang iyang amahan. Kaya ang amahan wala mamatay, si Kristo ra ang namatay. Doon na papatay dugang prueba Brad Samuel Juan 17 1 ngadto sa 5 nga lain jud ang amahan, lain jud ang anak. Be, Basa basaha. Cesar, basahon ta nga naghisgot ni nga lain gyud ang amahan, lain pud ang anak. Niyaw sa 17:5 17:1 sugod ta antod sa bersikulo 5 inyong patalingugan gingon. Og sa nakapamulong na si Jesus niining mga sultiha, gihat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit ug miingon siya. Tingnan na to ha. Oh. Nga sa diyang nakapamulong na si Jesus, Gihat iyang mata ngadto sa langit. Gihat ang iyang mata ngadto daw sa langit. Sige. Unya mingon diyon siya. Amahan, Agoy. ha? Ang takna nahiubot na. Kita mo? Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magapasidug kanimo. Muposta ka diot bla sisa. Sige. Nga kun mao pa, nganong miingon man si Kristo mihat man siya sa mata ngadto sa langit niingon siya, amahan. O may amahan iyang gisgutan. Ang takna nahiabot na.
Pasidunggi ang imong anak. O may gingon siya, pasidunggi ang imong anak. Aron usab ang anak makapasidungog o magapasidungog kanimo. Busa lahi gyud ang amahan nga gimatay gisiyahat ni Kristo ngadto sa langit, nga mingon siya, amahan, ang takna nahiabot nati man ininyo. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magapasidungog kanimo. Sanglit matud pa sa bersikulo 2, gatagan mo man siya kagahom ibabaw sa tanang katawhan aron sa paghatag og kinabuhing dayon ngadto sa tanan nga imong gitugyan kaniya. Dunay gitugyan ngadto sa samaan ngadto siyang anak ha, nga moingon nga pasidunggan siya. Ningon sa 3 padayon ta, ug ang kinabuhing dayon mo kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Bisag diha lang Bisag gani diha lang kag po, Samuel. may nagpadala ni Kristo kadtong bugtong matuod nga Dios nga mao ang Ama. Unya kun maora nganong matud pa, nganong may nagpadalaman nga giila ni Kristo nga bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong pinadala. Busa may gipadala nga mao si Kristo, may nagpadala nga mao pud ang Amahan. Busa dili gyud pwede nga maingnon Usahon lang nila. usarana kanang Sila, si Kristo ug ang Amahan. Oo. Na kaklaro ana, ug ang kinabuhing dayon mo kini matupad ni Kristo ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang unsa man tinuod nga Dios ug unsa man ang og tang Kristo. Naunsa man sa mga pastora oy, unsa man nag-eskwela mo, di na mo ka mao mangwinta. Kaklaro ana, ha? Og ang kinabuhing dayon mao kini nga ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios kinsa yang giiskutan ang Amahan og kang Hesukristo nga imong pinadala. Naay gipadala, kinsang gipadala si Kristo. Unya ilahos na, og karon Amahan, pasidunggi ako diha uban gayud kanimo, niya nang kadungganan nga gikuptan ko kanimo matupad ni Kristo uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Naana si Kristo uban na sa Amahan, wa pa ang kalibutan. Saro po mo mga pastora mo, di mo makasabot ana nga inyong inon nga si Kristo og ang Amahan usara. Wa tay supat nga usa, pero ang wa ninyo masabti usa sila sa pagbantay sa karniro, kay dili pagkabaton si Kristo karniro ug wala ihatag sa Amahan nga to ni Kristo. Muna gingon Brad Cesar nga kung ila man ang usahon, muna sayang kayo ilang pagtuntuon sa hermeneutic. Oh, bulatik. Ha? Nga Asa wasa naman taon tong sila. nag-text dire? Kadto nag-text nato nga wa kuno ta hermeneutic, wa kuno ta magtuos Biblia. Ikaw ray makamao. Be, kini kono. Madalan nig hermeneutic ni katok pastor nga giinanta niya nga wa kuno ta hermeneutic. Be, unsa man ni? Naalagi kay hermeneutic pero kanang imong hermeneutic bulatik. Ha, kining amo mao gyud tinuod nga hermeneutic. Kay ngano man nakasabot pa mis Biblia, pero ikaw nga nanghambog ka nga wa pa mataw ang makapildi nimo. Nining tungurala pildi na kay. O si Soriano pa, si Ani Soriano, nining tungura wa na ka. Pildi na ka og debate pa. Ha? Mo manaron. Karon dugangan pata pitidaghanan nato brad sambil nga mga sitas, di ba? Ang ilaha 1:30 ra. Pero ato pitidaghanan. Karon dugangan pata. Habakuk 3 bersikulo 3 brad bubot panta. Unsa bay makita nato diha aron gyud batagbaw gini mga pastor karon nga maayo kayo motik-atik sa mga membro. Ang Amahan og si Kristo usara. Ang Amahan maura na si Kristo og si Kristo maura ang Espiritu Santo. Wa mo Bisang pagani si Propeta Habakuk Brad Cesar. Sige, nagtuog po ni gani siya duha gyud. Sige, basaha. Habakuk 3 bersikulo 3. Dini atong basahon sa Habakuk 3 bersikulo 3, yun na atong matagad. Ang Dios manigikan sa timan ug ang balaan gikan sa bukid sa paran. Ang iyang himaya milukop sa kalangitan ug ang yuta napuno sa pagdaay kaniya. Timan anta nga dunay Dios nga manigikan sa timan na. Pastor, paminaw. Dunay Dios nga mani sa timan. Unya og Napoy balaan.
ang balaan gikan pud sa bukid sa paran. Ha? Dunay Duha Dios nga mianhi sa timan ug doon na po'y balaan nga gikan pud sa bukid sa paran. Na ang pangutana ato ni sulbaron, kinsa ba kining balaan? Ha? Tubag ba sa Biblia nga doon na may balaan nga sumala sa gibasa nato ang Dios nga mianhi gikan sa timad ug ang balaan gikan sa bukid sa paran? Kinsa ba kining balaan nga gikan sa bukid sa paran sumala sa pag-aso sa Biblia, Brad Samuel, aron atong makita diha sa Biblia Lucas 1:35? Kinsa kining balaan nga sumala sa atong nabasa, balaan nga gikan sa bukid sa paran? Kinsa ba kining balaan nga nag-ingon gikan sa bukid sa paran? Gitug-an ba po sa Biblia? Ya, Brad Cesar, gitugan kung kinsa ka ng balaan nga gikan ka ng balaan sa bukid sa paran. Ito pa man na. Dunay Dios nga gikan sa timan ug ang balaan po gikan po sa sa bukid. paran. Bukid Okay. sa paran. Sige. Kung kinsa ka ng balaan nga gikan sa bukid sa paran, niya. Saha. Iba na to. Ang Lucas siyang kapitulo 1 versikulo 35, mga malnamo nga mga kaigsunan inyo kining patalinghugan gingon. Ang manunda mitubag kaniya pagkasaran ikaw sa Espiritu Santo, matod pa, o pagapandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. Tungod nini ang bata nga mataw paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Busa kung kinsa diyan ang balaan nga gikan sa paran, mauday kanang anak sa Dios. Sumala sa atong nabasa. Klaro na ha. Kinsa pod ning hari pod Gikan sa timan. Gikan po sa timan. Naabay ato pong mabasa bubot panta Salmo 47:2. Kinsa ka ng hataas o yamot nga gikan po na ang Dios, gikan po na siya sa timan. Kinsa ba na gitug-an ba po sa Biblia? Salmo 47:2. Diya din ato matagad din sa 47 do sa Salmo. Kay si Huba nga ang hataas uyamot, makalilisang uyamot, siya mao usa ka dakong hari sa ibabaw sa tibuok nga yuta. Kinsa day kadtong Dios nga manigikan sa timan nga mao kan ang gisgutang hataas uyamot, mao day si Jehova sumala sa atong nabasa sa Biblia. Lain si Kristo nga gitawag og balaan nga gikan na siya sa paran, ug lain pod tong Dios nga manigikan sa timan. Sumala sa atong nabasa sa Biblia nya asa man ko pastor Nga maura. Aber daghan ng sitas among gibasa mauna ron ang ato ang gipakitang pahayag sa Biblia. Hain pa Brad Samuel, Salmo 2 versikulo 11 sa 12. Basahon ka bisan pagani kanang si David sa atong pagpaila, duha gyapon ang iyang gipakita sa Biblia, no? Sa Salmo sayang kapitulo 2, inyong patalinghugan mga malnamo nga makaisunan, unya bersikulo 10 hantod sa 12. Atong pagabasahon gingon, busa karon o mga hari magamalamon kamo, magpatudlo kamo mga maghukom sa yuta sa 11. Sa kadlok ulam malagad kamo kang Jehova, og managlipay kamo uban ang pagkurog. Timana na to ha? Matod pas bersikulo 12. Humalo kamo sa anak aron siya dili masuko ug mangawala kamo diha sa dalan. Kay ang kapungot niya musilaob sa dili madugay. Busa dunay gingon ni David. Sa kahadlok daw umalagad kamo kang Yuba, ingon si David. Og managlipay kamo uban ang pagkurog. Matod pa ni David, gawas po nga kung mahadlok kamo walagad kamo kang iba, ngingon pagyud sa bersikulo 12. Humalo kamo sa anak ko aron siya dili masuko. Kita mo naay anak nga hagkat. Ni matod pa ni David. Kaklaro ana daan tugon atong ibasa pastor. Biasa man kuha ninyo in taon nga maingon mo nga si Kristo og ang amahan usara. Ha? Gitudlo gani sa Biblia nga ipaghalok ba to pa si Dios? Ipaghalok kamo sa anak. Kinsa ba ka ng anak? Taghan na mga sitas basaha ragod Brad Bobot Panta, kinsa ka ng anak? Lucas 1:35 Brad Bobot Panta, kinsa ang gitug-an nga anak nga pahagkan sumala sa gipakita sa Biblia? Dinhi atong mabasahon sa Lucas 1:35, ang manulunda mitubag kaniya,
Pagakusaran ikaw sa Espiritu Santo o pagalundungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. Tungod nini ang bata nga matao paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Oh. Ang anak Kinsa di ay ka ng anak sa Dios nga mahalukan, matud pa ni David. Si Kristo. Nga sa man kuhaan ninyo ang inyong argumento nga inyong usahon ang amahan og si Kristo usara. Diha lang ang tungura, naputos na gali mo sa mga sitas nga amo ang gipangbasa, siya pug di mo kasabot. Uy, kamo mga membro diha ba? Maluoy in taon mo sa inyong kaugalingon, musugot lang mo may pirno mo ang tinudluan na inyong pastor, wa ba ka di mao? Ha? Panghawa mo din na, uy! Panghawa mo diha, pangitamos ka matuuran. Dili kay magpabilin mo ang talo-talo sa mga pastor nga si Kristo o gaman usahon ra nila. Nga daghan man yung mga sitas nga mong gibasa siya ro naman lang pod. Kamo mga membro karon nga naminaw na anang mga pagtulunan nga ilang usahon ang amahan og si Kristo usara. Panghawa mo din ha. Nga naman kanang mga tawo na nagtudlo na sa dili husto nga pagtudlo pagpahisala kana ninyo. Pangita mos ka matuuran. Ayaw mo pagpabilin anahang sayop nga mga tinudloan nga wa naman sa Biblia nga gipasabot. Maluoy mo sa inyong kagalingon kamo mga tao karon nga naa ni anang prinsipyo ha nga usahon la nila ang amahan ug ang anak. Siya ro pod napa dugang pa pagkadaghan na atong sita siya ro pod di mo makasabot. Proverbio kapitulo 30 ilista pastor. Kamo po mga pastora mabot unsa may inyong kawid-an na inyong pundok o bisag sayop ng dudluan sa inyong mga leader. Sige lang gihapon mo da panudlos mga taog bakak. Unsa man inyong giapas da? Sohol? Kami ba masakitan mi usahay bitaw na mga pastor nga magtudlog di mao? Sakit ba na kay kamo muluwas mo. Kami pod labaw pod mi nga muluwas ninyo mga pastor. Ha? Bihunaw na ako nung nasayop pa ang among mga pagtudlo. Biblia man ni among gibasa. Oh, napa, ilista pastor. Proverbio kapitulo 30 bersikulo 4 nigon. Kinsabay nakasaka ngadto sa langit ug nanaog ang amahan. Kinsabay nagahipos sa hangin diha sa iyang mga kinumo ang amahan. Kinsabay nakahugpong sa katubigan sulod sa iyang panapton ang amahan. Kinsabay nagapahimutang sa tanang mga kinatumian sa yuta ang amahan. Kinsaba ang iyang ngalan. Ha? Kinsaba ang ngalan sa iyang anak nga lalaki kung ikaw nahibalo. Paklaro na. Pagisgot og kisingalan sa ngaman katong nagahikap Si Yuba. sa panganod nagasaka sa langit Oh. naog si Yuba to. Oh, May naman kinsa ang nabasa. iyang anak? Oh. Si Kristo. Nabasa na to ang gibasa ni Brother Puput Pata ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 35. Siya ron man pud oy. Be. Ikaduhang Pedro Brad Samuel 1:17 o 18. Unsa pay dugang prueba? Ha? Nga abilidad yun ni sa amahan unsa bay nakita sa mga apostol diha nga naay sila tingog nga nadungog beon sa ba ang gipakita sa Biblia. 2 Pedro 1:17. Aniya ba Cesar, basahon ta kining ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 17 ang atong pagbasahon gingon. Kaysa iyang pagdawat sa pagpasigog sa Himaya, bisag 16 ta sugod. Sige. Brad Cesar, May labot gingon. lang sige. Kaysa among pagkahibalo kaninyo sa gahom o sa 17 lang. Unang 17 gingon. Kaduhang Pedro. Kaduha na. Kaduhang Pedro gingon. Kaysa iyang pagdawat sa pasidungog ug himaya gikan sa Dios nga Amahan sa diha nga gihatod kaniya sa halangdong himaya ang tingog nga naggaingon o nag-ingon. Kini mo ang akong pinalanggang anak nga kaniya may kalipay ako matud pa ni Pedro. Kami gayod mao ang nanagpakabati Sa maong tingog gikan sa langit matud pa ni Pedro. Sige. Kay kami uban man kaniya didto sa bukid nga balaan. Bisag diha lang. Bisag diha lang. Ang say nadungog nila ni Pedro. Nakabati daw Na ay tingog dito sa langit. Oh. Mo kana ang pinalangga kong anak. Ang tingog nga kini mo ang pinalangga kong anak. Pastor, kwenta ako na pila man na. Dunay tingog ha. Ha? Nga ilang Mismo nabati. si Pedro saksi.
kay nakadungog siya sa tingog gikan sa langit. Mao kana ang akong anak na pinalangga. Kinsa man tong ginag-anak, di ba si Kristo? Unya inyong usahon na. Oy, pagtarong po ng mga pastora mo, oy. Asa may tao na inyong utok? Asa man na inyong kwintada? Aber, i-repute ko nun sayop ba ni amo ang ipangbasa sa Biblia? Namoy Biblia, napo may Biblia. I-repute. Inasayop mo mga ministros PBCM, di mo na maong hubad. Ha? Katong nag-text na mo dari, nga nanghambog, nag-ingon nga. Wa pa matao ang tao nga makapil din ako. Oy, pag-sure po di, pastor, oy. Be, ikaw ko na, i-repute ko nun ng amo mga sitas. I-repute, ina nga, sayop pa na inyong hinubaran. Tanawang tagdi siya magkamulitsing niya og katarungan. Ha? Pagtarong mo mga pastora mo, oy, ayaw tao nyo bakaki ang mga tao, oy. Kadaghan bas may pirno sa inyong tinudluan ng kalakihan ninyo. Di mo maluoy sa kalag sa mga tao. Unya inyong giapas suhol. Wa may masuko ha. Nagdisiplina lamin ninyo mga pastora ba? Ayaw mo pagpatakag tudlo sa Biblia. Gidisiplina lang mo na mo. Kayog muluwas mo kalag, muluwas po may kalag. Pati pa ka pastor nga nagtudlo nga si Kristo o kang amahan usara, luwason ka na mo. Mao nagtinuod nga pagkasulti. Ha? Nadungog ni Pedro nga nagtingog sa langit. Mao kana ang anak ko nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Kinsa man tong nagtingog sa taas? Di ba nga man? Kinsa man tong giingnan? Mao kana ang anak nga pinalangga, akong anak nga pinalangga may kalipay ako. Si Kristo. Inaasa man dapita nga moingon mo usara ang amahan og si Kristo maura. Pataka arman mo. Ha? Dugang prueba bubot panta. Lucas 9:35. Tingog hapon Be. Muli ikot ni Pedro. Asa pa ang dugang prueba? Lucas Lucas 9:35 mo kini atong matagad. O gikan sa panganod dihay tingog nga miabot nga nagingon. Mao kini ang akong anak. Ang akong pinili, pataling hugi ninyo siya. Sa mga nato na tagad nga dunay tingugi ka sa langit, matud pa nga pataling hugi ninyo ang akong anak. Oh, kita mo? Bisa si Pedro nakakita. Ha? Asa pa mabasa brad sa may Lucas 9:28, 35 o 36 nga abilidad gud sa Dios nga tingog ra gyud iya ipadungog. Nya naay mga saksi si Juan, si Santiago, si Pedro napabay dugang prueba sa Lucas 9:28 ngadto sa 36. Ani abra Cesar, basaon ta kini nakasulat sa Lucas siyang kapitulo 9, bersikulo 28 niya. Lahos sa 36. Sa 36 nga mao man ni ang gisgutan ni Pedro dito sa iyang sulat nga iyang nakita lugar ang saksi sila si saksi sila Santiago og si nakabati Juan lugar sa tingog nga ilang nabati dito sa panganod ngayon ninyo sa sugod tas 28. Ug unya sa may mga 8 sa unya sa may mga 8 kaadlaw tapos nini mga pulunga iyang gidala uban kaniya sila si Pedro ug si Juan ug si Santiago ug mitunga sa ibabaw sa bukid aron sa pagampo. Matud pa sa atong nabasa sa 29. Og sa nagampo siya nausab ang panagway si Kristo man si Jesus man sa iyang naong ug ang iyang mga sapot misidlak sa kaputi. Mo na ilang nakita ni Pedro ngon. Og tan-awa diay nakigsulti kaniya nga duha ka tao si Moises ug si Elias mo na ilang nakita ni Pedro ngon nga mapakita nga mahimayaon og nagasulti mahitungod sa kamatayon ni Jesus nga iyang may aguman didto sa Jerusalem sa 32. O nung nagduka sila si Pedro ug ang iyang mga kauban apan sa ilang paghigmata nakita nila ang iyang himaya ug ang duha ka tawo nga nagtindog uban kaniya nakita nila ni Pedro tong mga tawo nga nagtindog uban kaniya sa 33. Samtang kining mga tawanan na nagpamahawa gikan kang Hesus si Pedro mingon kaniya magtutudlo mayo gayod nga aniya kami dinhi magbuhat kami tulo ka payag usa alang kanimo usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias tulo ni siya namulong niini nga wala makasabot sa iyang gisulti 34 ug samtang nagsulti pa siya niini mitungha ang usa ka panganod nga ug mitabon kanila og sila na nangalisang sa pagsulod nila sa panganod og gikan sa panganod dihay tingog nga miabot nga nagaingon katong nabati ni Pedro mao kini ang akong anak nga ang akong pinili
patalingog ninyo siya. Mo nang nabati ni Lampidog Juan. Og sa nakasulti na ang tingog si Jesus, nakita nga siya na lamang usa, og sila nagpakahilom, og niadtong mga adlaw walay bisan kinsa nga ilang gigsuginlan mahitungod sa ilang nakita. O kita mo, mismo si Juan, si Santiago, o si Pedro, saksi sila. Nga naay tingog ilang nadungog gikan sa langit nga nag-ingon, mao kana ang akong pinalanggang anak, nga akong pinili, patalinghugin ninyo siya. Kinsa matong tingog? Si Kristo nasa ubos. Unya nagtingog sa pangadol, usahon na ninyo, pastor. Pagtarong po di taon mo, oy, wa mo manlibaw sa inyong balhibo, nga inyo rang usahon ang amahan o si Kristo. Pagtarong mo ba? Kung sa mag-inyong gihawiran din na taon, oy nga nagpabilin, may taon mo diya, bisag sayop man ang inyong doktrina, inyo lang gihapon ng paninindigan, bisag sayop. Wa mo maluoy sa inyong kagalingon nga may impirno mo ana inyong pagtudlo. Busa nanang tungura Brad Samuel, giputos na nato sila bisang gani sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 6, ha? Bisan pa si Adan ug si Eva, ha? Nag-ingon sa atong nakitang pahayag, og si Jehovah nga Dios nagtawag sa tao gato kang Adan ug Eva, og nag-ingon kaniya, hain ka, og mitubag siya, hindunggan ko ang imong tingog sa tanaman, og nahadlok ako kay hubo ako, og mingtago ako. Abilidad gyud sa Dios nga amahan nga usahay tingog ang iyahang ipadungog ngadto sa iyahang mga tinun-an. Busa niining puntuha Brad Samuel, Brad Bubot Panta, natin-aw nato kamo mga pastor, mga ministro nga nagtudlo nga usaho lang ninyo ang amahan og si Kristo, dako kanang sayop mga higalag, mga kaigsunan. Kamong mga membro diha nganing tuo ang mga doktrina nga hiwi panghawa mo diha nanang inyong relihiyon nga nagtudlo nga si Kristo og ang amahan usara, panghawa mo diha aron di mo maapil pagka-impirno ni anang mga tinuduan sa mga pastor nga wa suguan ni Kristo, nagbuot-buot lamang palit og Biblia. Unya sa diha nga nagpalit og Biblia, nahimo ng pastor og ministro. Busa tungod kay napupos naman usab ang among oras, daghan pang tabig mga igsusulti mo na giingon, mingon na lamang kami salamat master sa imuhang gihatag nga kaalam dinhi sa imuhang mga tinun-an. Magpasalamat kami kanimo kay nganuman ug wala pa ikaw nga nagtudlo kanamo, wala pod mi mahibalo nga ingon dayon ini ang kamatuoran nga maoy imong gitudlo ngadto sa mga katawhan. Og manghinaot kami master nga unta ang mga tawo nga nakadungo karon, hikapon nimo ang ilang hikapon unta nimo ang ilang kasing-kasing nga unta makasabot unta sila sa kamatuoran og makigiusa sila dinhi sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga ikaw karon maong katumanan sa Espiritu Santo sa dili pa maabot ay katulong gubat sa kalibutan. Manghinaot kami kamo karon nakadungog nga may usa na unta kamo dinhi sa pagtulunan sa Espiritu Santo, walay lain mao ang among magtutulo, di ba, Master Tomas Iyo Inyo Senior. Kini yung alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patiuban sa akong kauban. O kinisab si Brother Samuel Montemayor. Kinusab si Brother Luciano Panta, mingon na lang, daghang kayo salamat sa inyong pagpatalingog o mayong udto kanatong tanan.